Mao lagi ni ang hinungdan nga makahisgot kita og negatibo ba. Tungod kay mao mo sanay mga balita god, no? Sama panalitan karon nagbansiwag sa issue sa The Freeman karong adlaw. Headline: gamay ni sa ibabaw ni, quote, irregular, unquote, Archival says. Una dako kay marka 20K shirt SUV deal. Ang akong komentaryo nini sa Facebook, reckoning. Murag na isalida sa sining reckoning, no? But this is a reckoning for kuan mga higala kini bang irresponsible handling of government funds. Base sa review sa fiscal health sa dakbayan sa Sugbo, ubos sa bagong administrasyon ni Mayor Nestor Archival. Doon na nakitaan sila nga alleged, pasangil pa lang ni, alleged irregular purchases. Irregular purchases mga higala. Sayunan ka og kanang shirt, t-shirt baron, basta kay shirt, gikataho nga nagkantidad og 20,000 pesos. Giyon sa ni pag nakapalit mo og t-shirt nga 20,000 pesos. Ako na ako'y t-shirt nga 2,000 pesos. 2,000 ang usa. Di gini na pinalit nako sa kuana kanang what's this? Kana bang nay golf tournament niya mo bayad ka sa tournament fee. In return na appeal na sa imong kuanay mga goodies unya na mga gift certificate. Mao nang na ako'y pipila ka buok ng tag 2,000 ng t-shirt tungod na sa golf, pero palit-palit lang. Gawas og ibog jud ka bitaw, timingan nga na kay kwarta, let's say na kay 5,000 sa imong pitaka. Unya makakita kag t-shirt nga nindot kayo. Di naman ka mo pilam na 1,200 palito nimo 1,200. Mahal na kay na. Pero og 20,000 ambot og na yun sa di pag pero pasangil pa ni mga galapan gitaho na ni sa ato pa dunay basis nga nung gi-announce na ni, no? Kining pagbutyag ni migawas mga higala sa dihang ang team ni Archival naghimo og initial assessment of what they claim is a budget deficit mga higala nga nasunod nila sa miaging administrasyon. Ilang gitanaw na sila budget deficit. Nganom ni, ilang gihiling. Ang una yung may palanog ni ini nga maong irresponsible spending. Si karon Vice Mayor Tami Osmeña, who accused former Mayor Raymond Garcia's administration of purchasing a 3.3 million luxury SUV for 4.4 million. Pinagi sa Facebook mga higala, Osmeña alleged that the questionable vehicle transaction was the reason for Garcia's delay in turning over documents to Archival's transition team. Ug alang usab ni Mayor Archival, kining gibutyag ni Tami Osmeña, na-shock siya, no? Because if you're going to buy a car which is 3.3 million and then you will charge the city government with 4.4 million, that is not acceptable, matod pa ni Mayor Nestor Archival. Ug nagpasalamat sa SMBC Mayor nga nakakuha gyud kopya sa purchase order ug mga resibo nga
misuporta sa pasangil mga higala. Matod pa sa mayor, nakamantikod naman siya nining mong pagpalit, but wa kuno siya maka-access sa mga dokumento. Ingon dayon siya, quote, "But the thing is, if we are just going to let this pass, the others will just follow. Kung ato lang ng palabyon, musunod na po ang uban ini. Pwede raman di ay, so this is something that is not good for the city." Matod pa ni Mayor Nestor Archibald. Mitubag si kanhi Mayor Raymond Garcia sa diyang interview pinagis telepono sa media, no? Nga gi-cancel kuno ning SUV. Wa kuno mo bayad og bisag 5 centavos ang iyang administrasyon. Iya kuno ning gi-refer sa Cebu City Legal Office unya mi issue kuno unfavorable opinion ang City Legal Office mao nga gikanselar nila ang maong transaksyon. Sa dayang gipangutanaw, nakadiskubre ba siya ining high-end nga pagpamalit, purchases from Garcia's term? Ingon si bagong mayor Nestor Archibald mga higala nga kining SUV mo pinaka dako nga kantidad. Apan dili lang mao'y questionable nga paggastos sa salapi. Wa pa nila ibutyag og unsa pay uban. Abangan ang susunod na kabanata mga higala. Kaning 20 mil ang t-shirt. Iyang gitumbok ni discovery of a shirt purchase that allegedly cost 20,000 pesos. Tungod sa kadaghan mao na di na gyud nato matanaw, but rest assured nga gihinay-hinay na namo kay 3 days pa man nako natanaw. I would say that this is irregular. Archibald said that such purchases may have contributed to the budget deficit his administration uncovered, and could reflect a waste of public funds. Garcia, for his part, mga higala, continued to deny the existence of a budget deficit. He previously stated that such a deficit would only occur if the current administration pays long-standing obligations, including those recorded as far back as 2008. Na may carry-over tinuod nga kana bang payable ang any government, no, national or local government unit. Doon na carry-over sa previous administrations nga wag gid ma-impasse ba. Unya ma-appeal na sa ang pasangilan na kanang incumbent nga kani kintang pasangil ron og di ni di ni ma-accounted for or proper accounting, di mo agi ning proper accounting. Inig kahuman ni Nestor Archibald sa ang first 3 years unya or butala na to 9 years. Magsige siya ka-re-elect hangtod nga mapupos ang iyang baligtulo ka termino base sa balaod. Layan na mapuli. Pag-abot sa mapuli, hilngo na niya. Mahog sa siya pasanginlan sa previous nga mga utang. Well, pero na may accounting. Kini accounting mga higala is an accurate science. Numero ni. Unya, sa gobyerno, doon na ginay paper trail mga higala. Di mahimo og way dokumento gawas og naan sa kanang nakaingon nga i-impeach sa Sara Duterte Intelligence Fund kay mahimo man og sutswatan lang nimo kinsa kadawat kay intelligence fund god. Di nimo ibutyag ang migamit og unsa paggamit ang kwota kay masunog ang imong unsa may imong giambisyonan nga mabuhat or ma-accomplish rather in favor of the government. Kuan ni siya mga higala. Adlaw sa panudya ni, mga adlaw ni sa panudya.
Kanang sa Kapitolyo, for instance, nangadiskubrihan naman sa nga kadto bitong tulo ka opisina, national offices na sa legislative building sa Kapitolyo. Papahawaon ni Gwen sa nahimiling pilak adlaw na lang yun nga muhupas na ang iyang pagka-gobernador. Kuman sa makauuaw nga kaparutan. Iyang papahawaon ang COA, ang DAR office ug ang sa po to, DNR, no? O DAR man na, Department of Agrarian Reform, COA o COMELEC. Kanang tulo ka national offices na sa legislative building sa Kapitolyo, mga higala. Papawaon niya kay gamiton nga opisina sa nakadaog og vice-gobernador nga si Glenn Soco. Kay naluoy siya, request ko no, wa pa gud ma vice-gobernador kay board member pa man. Unya, kampanya pa man. Pero may langsad pagka vice-gobernador. So, I mean, gatuog yun sila nga mudaog sila, no? Ay iyang papawaon wa pagod makadaog kampanya pa. Kay wa man mangayo si Soco o bagong opisina sa diyang napili na siya. So, mao na itubag ni outgoing governor then Gwen Garcia. Unya, gipakapina niya istorya mga higala nga gihimo lang budiga. Gihimo kunong budiga ang maong mga office spaces sa legislative building. Gihimong budiga sa COA, COMELEC, o DAR, mga higala, Department of Agrarian Reform. Posible nga mao na dagway dito kay dagham kay nagpapilis dong kanang COMELEC, grabe kay nagdaghan nagpapilis diyan man na sa una sa kilid Metro Gisano dapit naman to opisina COMELEC mo kumsayop. Hindi ako kinomdom kayo basta kay gapatong-patong ng mga papel, mga dokumento ba. So mo siguro to iyang ginganlan o gihimo lang budiga. So mo pawa sila, mag-aabang pero putlon ang abang, unya pawa na mo kay namito ni sa vice-gobernador. Sus ang provincial hospital asam to tuburan to. Nasa Facebook. Pupida. Naagi picture mga higala. Budiga gud taon abandon building gyud mga higala. Una pay istorya nga kana bang ang nandrabaho sa hospital bitaw. Mura lagad duwa. Wa man sila tambal. Wa man sila kapasidad pagtambal. Mga facilities ba? Equipment. So, unsam da ito? Pero diri sa Suroy-Suroy, kanang sayo-sayaw na siya po istari. Kana kay paninglon mga higala. Gawas og makig-amigo sila si Baricuatro ni Gwen. Mao man nay nitabo atong eleksyon Gwen kontra kinini ang Junjun Davide. Did inumdum ka dong dinig mao toy pagsugod na kog sibya dinhi sa DYRF. Kadtong kampanya ni Junjun Davide kontra ni Gwen. Mipalit og oras si Serlito Osmeña sa DYRF, murag wa ko masayo pa to, alas 8 nga to sa alas 9 sa gabi. Kaming duha magprograma ato. Kami sa Serlito. Black time. Mga pagkahuman na to, itong kampanyaha nga, Junjun Davide versus Gwen. Ang issue, corruption. Gipasanginlan sa kampanya ni Junjun Davide nga,
kurakot ang administrasyon ni Gwen. Mao man to ang kung sayop nato, mao to ang balili issue. Unya ICC, si ICC mao to mga issue ha. Okay, unya gipadlak bito tong kuan migawa si Gwen pero iyang gipadlak ang iyang opisina. May kanaog sa opisina primero wa mo naog di magpuyo unya. Mihawa siya iyang gipadlak ang opisina. Di gyapon masudlan kay gilansangan man. Korupsyon ang isyu. Unya, nakadaog na si Junjun. Uy, sana man nga galamano, biso-biso naman sila. Naog, mao po na dangatan sa administrasyon ni Pambari 4 karong makikbiso-biso po sa previous administration. Wala gito paglao man eh. Mao sa kani sa City Hall. Ay gani kanay kanang inonto po nga bulldog sa City Hall nga si Tami Osmeña nga mubanghag na, no? So, di magka kay og sinistor pasagdan wana gagakos-gakos na sila Raymond I mean, he's a good guy, no? Yeah, gagakos-gakos. So, wa pa na panghinganli. Wa siguro peaceful coexistence na gihapon until the next time nga magbugno na punta sa kampanya. Kaya mo na nitabo sa Kapitolyo. So, personally, I was so frustrated, no? Kaya naman itong pagkasangil na itong korupsyon ay dagang papilis diya nga mahiling na to ron ma-expose gyud si Gwen nga dagang kaso, dagang ebidensya dito. Wa man. Unya, ang nakadismaya pag yun ito, mga igala, kay pag sunod eleksyon, gigamit na sad ang korupsyon nga isyu. Giputos nila og dako kang dili tarpaulin kaning cotton ba? Kanang panapton sa pagdagan ni Junjun Davide. Limpyo, clean government as against the incumbent nga. Doon ay mga anomalya. Balili land purchase, itong gipalit ang yuta, ilawang dagat, gihangyo og mahal, imbes barato ang original ka price, gihangyo nga mahimo palitan, ligya 5 pesos, mahimo og palit kanang paliton ko nag-G's, yun na ba? Mo to issue mga igala. Si ICC. Uy, gabiso-biso naman. Mo naman magisgot og gukdon to tong mga saa nga nahimo nila. Ang nahibaw na to nga sila naman sa nangurakot. Di ka maluya ana. Nga mga botsan mga reporter diri dong. Pumbita gabinahinay dito sa kinini ang musa to ng Hotel Luyo sa Country Mall. Diba? Kadyo ta? Montebello Villa Hotel. Gabinahinay ko no dito. Mga tao ni Junjun. Mga reporter, mga sakop na kusunan. Nangabot rin. Boss, istorya ba, anak? Mo ba? Wa man sa tay proof. So, walang po ko mo. Basta kayo, imiabot na ko ng istorya, ha? Unya, gakuan pa yun ka ng magtukod og building ang feasibility study, 52 million. 52 million. Naunsa naman eh. Unya, sa dihang mag-eleksyon na saan sila magpali man to, giputos lagi og kana bang katsa nga printahan bitaw yellow ko kay marka no to corruption ang CICC giputos wan lagi ko mutuo kung ka istorya gamiton mo lang niyo mga tao ng inyong papolitika di man mo tinuo di man mo sincero ano inyong kutuyuan. So mo na itong gustong mitabo gukdon good hilngon ang mga dokumento and there must be an effort, mga higala, to file cases against these
kini bang excesses ani mga if it is against the law, kinalang sa kaagaso ni mga nangapildi sa eleksyon nga dugay naglingkod sa katungdanan mga higala kay sino ro sila ana no kana bang aron mga leksyon po ng ubang mga public officials nga di pa himog magkusik-kusik lang mo sa kwarta niya. Why kuan kanang accountability? Pero gud anang kita ba? Yan nung lungsuranon. Unsa may gibati na to, daghan man ta ana gyud. Kanang magtanaw ka sa daan bitaw nga hamis unya gubon. Lungag-lungagan nila ang daan nga hamis, lungag-lungagan kay mintuon ba ka or espaltog utro ana. Magtanaw ka ba? Pupida o gitapakan pala gamay to. Gamay kay gasto. Pero ba sa ato ba? Hagdan, gubaon ang hagdan, delikado man. Pero inigtanaw ng inspeksyon sa hagdan, di man kinahanglan nga hutdo ni mo ni. May magamit pa man ng kahoy spikas. Whatever you do to save money. Pero sa gobyerno, waldas lang. Kinahanglan mabilanggo, no yabon pa, moingon, no yabon nga, Bartulinahon, tag yun ang mga tawhana. Okay, ug di na buhaton, di mo tagga mga galaw pamaliton lang tayo ni eleksyon, makadaog lang kayo, mamalit sa eleksyon, okay ra ninyo na. Di mahimo na Dili gina okay. Dili gina okay supposed to be, pero na okay na lang, kinaanad mo lang ta. Pirting paita. Unya og imo na ng subayon mga higala, magkatay-katay na. Kayo bida nahisgutan ko man na din so many times. As a matter of fact, nga inig kadomingo mapuno ang mga tao sa simbahan o mapuno ang mga simbahan o mga tao. Unya proud kay ta mo claim nga the only Christian country in the Far East. Philippines. Unya, bisan og way labot ang Ginoo nga diskusyon nga kita ra gyud mahimo ra na to. Gamayng bikil dong mukaan dayon og divine intervention. Musangpit dayon sa Ginoo kanang mga isyu naagi ng Ginoo isagol dayon sa mga netizens, mga tao nga kanang live gyud. Iapil ang Ginoo. Nga di unta nga iapil ang Ginoo, di mo kay baw. Kita-kita lang sa unya rata mo sangpit ang Ginoo di nagi matabang. Total gihatagam tag utok sa Ginoo. Wow, aron ning non ba nga Kristiyano ta? Si God unsa God ana ba? Unya pitin ang kawatan na. Gobyerno kawatan. Inig eleksyon mga tao po magpapalit. Saon man na nimo. Di gyud na mahimo og pasagdan ta na mga higalaw I hope nga kadto si Duterte sa national level nalipay ko adto. Kini sa local way problema kana si Tami Osmeña. Lingaw mo ko anong Tami Osmeña gyud. Kay sa una hindom ko sa lito ingon ng Kanas Tomas. Sayo nagkamatay. Ano man sir? Kay bawa man sa attitude ba? Kay preham sila attitude nga, why papilis mo agi sa opisina og di mabasa nila? Basahon na nila dong. Figures, tanawon ang figures. Adusa na mo wiris-wiris sa ubos. Adusa na mo pirma. Bisag kanang regular nga kuan kanang mga papilis nga pirmahan sa gobernador. Malangan gyud kay tanaw basahon man. Unya ang mayor sa Sugbo kay ang kinalayang barangay gikan sa paingon sa opisina sa mayor diya sa City Hall ni ko abot pinakalayo usa ka oras siguro travel time kanang magturay sa kapitan ba wa tayo kagulingos kanan sakay gabalabal niya mo sakay na pug jeep moabot finally diya sa City Hall usa ka oras sa kinalayan nga barangay. So kada adlaw nagkaiman na sa opisina sa mayor sa
City Hall plus papel pa nga imong pirmahan. Kay basahon man. Pero si Mike Rama, tanawa ra gug unsa may nakasuspenso ni Mike Rama gapatakag pirma atong mga ingon siya nga kung ba diha naman na empleyado naman na daan pag minyo na mo ning akong sweetheart na nepotism nako. Taka sa gagpirma wan mo basaha. Excuse po, whatever. Basta kay mao na nitabo. Dili ba mutanaw sa mga dokumento ba? Mao man sa to si Alvin Garcia. Duam to golf. Unya ini kahapon mo abot sa City Hall basa pang buhok kay ini kung magduha golf maligo ka. Di magdili na kay hapon Diay nitabo nga